Magluto ko one food guys, available na po gamang homemade chicken lumpia, pure dun si jang manok. Kay na iuban nga may chicken lumpia ja baboy man di ay. Ako ni si Jay sagol nga atay guys. Ja na ako'y kuan guys. Kanang naay twist gamay. Kanang sigula na huog kuan. Kanang naay ubi, puti nga ubi. Ako guys, agang timpla simple ra, asin ra. Gamayng Ajinomoto. Sa bawah. With a twist of vinegar. Maghatod guys sa order ato sa munisipyo. O ato pud sa Pikas Puti. Dinuguan og chicken lumpia ang i-deliver. Doon na pud mi sa Karangi guys, gikan mis munisipyo. Ay maghatod og chicken lumpia dali sa Karangi. Sa Ilaga Bril. Uli na pud mi guys gikan dari sa Karangi. Ato na pud mi sa Pikas Puti. Sa Sitio Tokloy. Kay nakoy hatod datong order nga chicken lumpia o dinuguan sa Pikas Puti. Nagkaniagyaana na Karangi pa ni. Padung sa sentro poblasyon. Ning Karangi kuan ni siya. Barangay po ni Dares. Ay, ano ba ni Karangi lo? Sitjura lang no. Sitjura di ay kasakop ng Dares poblasyon. Sa Alicia. Luya silang basak. Dari nauga naman may tubig. Nami guys.
merkado sa Alicia. Alicia Public Market. Dami sa likod ning agi. Simbahan sa Alicia guys, parish pamahuman gisigihan pagtrabaho kay giotro man gibag-o. Ini siya guys, sa Nibrok na ni. Sa Nibrok Poblacion, Alicia. Kaning mana ni gagianan pa dong sa Mua. Moagi sa Alicia Central Elementary School. Din himing sa dapita sa una nagpudyo guys, kining lugaran niya. Oo, kana. Mapay mong gipuyan sa elementary pa mi, pero wala di hagbay, kato na lang ang bakanting duta. Ay naguban. Mao ni ang giskwelahan og grade 1 to grade 3 dani Alicia Central Elementary School. Kay dire man mi nagpudyo sa una. Diare na pud mi sa pikas agyanan guys, daris pikas padung puti, padung sa Sitio Tukloy kay maghatod mis order nga lumpia dato og dinuguan. Wala man kani makaagi ba ni motora ron man hinumpay lapok. Dag Alicia Demo Farm. So una guys, pag iskwela na mag high school man ang mga agyanan kani kay kuan man ni laktod. Sa una dyan, arapod din yung lapuka og mag-uwan. Bit-bit may samong sapatos. Ato na may magsuot sa eskwelahan. Sapatos. Jacket din tata. Pagtung adin ron. Enjoy na. Na to? Eh? Sinangtan siya. Ha? Sinangtan siya. Lula no? May Isa to te? Sinangtan siya. Anak ba ng kayag? Ano, lula? Hindi. Cute po nang ingan arang bahay no. Paputo damakan. Sa ital, sana na malagig mga baydan eh. Apa dia mas? Mga paano po mga Bay, Sarabay. Naman? Sarabay? Kaya? Sarabay mo. Kaya? Lagi ko na, lagi ko Sarabay ko. Di ba dama-dama? Sarabay na ekulo. Napay klase, di ada mo ulit. Basak nila yung gabi sa kanyang trabaho diha. Kasi nagkabawa doon, kakaw.
gagyanan dari di ay. Madugali kay wan naguan. Naguan pa ni buho-buho man. Gagyanan guys, ang kalisod, binta galing ni kaw maguwan. Maguwan pa niyo ana. City road ramang good pod ni. Ma-develop ra ni pohon ug nay budget siguro. Budgetan. Uyas mo pa oy. Okay, budget. Budget apa? Anong salong? Dara ko sa una na quarantine guys na purok. Dada po dia? Ha? Ano man di ay nagtabako? Di man na bawal. Bitaw. Anong lalga na di silang Manila nang? Aw pwede na di po ni mo bidaan. Dako dari sang ijaan. Dagbay nila di alami naglang bay. Dalag imong mansion bet. Uli na bet. Ate ironi ko no bet, wa ko na fighter. Naguna di ah. Eta po na yung pupupok ko na rin. Di ah. Landong man di ay pod. Wah, salamat. Dadagang kinagwapang ijaan di ah. Ha? Be. Nagsuroy man po kog lumpia. Kaya rong legan sis biyahe. Oh be, maso kay wa na roy uwat agi mong agtang be. Bago pa ning isa. Oh. Naurot na yung tarpagang baligja guys. Ganina. Grabe inita. Pugkog ni hilanat na pugko karon. Kainit man dos kito mga abaga. Beras mangga guys oy. Parang asli mo makagubag. Kuan makagubag pahiyom. Pag naman na magpanuroy, kapoy man ko. Labad mag-ang mga hanggit o. Bawit.